kadaghan kayo among lansunis tanawa. Agoy, ang among lansunis. Oo, nangan higid mi diri. Kani mo lami. Agoy, ang lansunis na mo tanawa. Ug sarihan gilabay na nang Agoy. Adoy na nang luhok lansunis. man, mantek. Sa tuwan tusok sa ko. Agoy, Ginoo ko tanawa dagko kayo. Dagko kayo agoy. Oh, Sa ni manguli. agoy, Ginoo. Andin hiday nang hurot na kanay dito. Hoy, hoy. Tara o kat. Unsa ka kuan diri man der? Di ka tamkas ka lagi. Agoy, kadaghan. Unsa ka diri day? Oh. Kat day. Hala day kat day. Daghang kaayong kuan oh. O mo ni among bukid. Daghag saging. Daghag lansunis. Nato yung rambutan dito isa ka punuan daghan kay bunga pero di na ma. Kuan. Sige kat. Wala na ba kayong kuan man naman? Nabaga kayong Mawala kayo mo ni ano? mo ni giharbisan ni Jojo nga nagbaligi siya halinan mi 600 ka. 600 ka pin suroy na ko. Sige, paano itong duha? Kinsa kay una makasaka sa inyo, inunggoy? Ako na lang day. Sige. Butay ko. Uy, pagdala mo pak dito. Nagkali mong bag ma? Kala mong bag ma? Butay sa cocktail ni mo ba? Maubos na nasi mong kuan ma. Kani? Hala, dako lagi kay na ma. Unsa may dako? Anong imong lansunis? Kayo, sige ka balo ka mo saka ay. Uy. Dira o diri daghan kayong kuwak diri jubi oh. Kat na. Hala, nagyelo-yelo gid siya. Daghang kaayog bunga, oh. Buyag. Salamat sa Ginoo. Daghan kay lansunis. Oy, Marco, tanawas lang Marco. Gusto sila manguha. Dili sa kakatkat. Pababa pa siya sa buya-buyagay kayo. Bisan pagbaba kay liso. Nga buhag man ngay. Agkoy dakan din sana ba. Sige. Lagi kabog na ba? Kabuko lang ay jubi oh. Jubi. Tapos mo na itong lubot. Yung lubot. Sige. Ito ko ng lubot. Nasabi naman po ha. Maburos na. Sige na. Sige tayo. Aray ko. Wala ko pagkuhan. Sige, magkatawa. Sige tayo. Basak pa na pinako. Ang bago direct. O ka na ba? Makaabot na rin ha. Sige, mas ang lubot. Mo dahil si Kuya. May rapot si Kuya. Sige, andi diri na. Oy. Ay, magkatawa. Talata. Sige na, day. Sa puhi ka inimtiin day. Sa puhi ba? Sige na, babutay ang tiil. Pagkahoy. Sanday diha. Ayaw nang Sige, gali. Di ko kapamusog pagkuhan. Sige. Di ka, nauwa. Tala. Magpagkahoy ba sanday basig na ikaw. Ana kay dapat. Jubi. Wala kay kahoy dito bisag dagko isanday di anang baki. Ito ka nang kana, ingana lang. Uy, nato si Manoy kuan ba kanang bangko. Haman. Nato sa balay. Sige, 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 sige. Yan, damog ba ni ang kong tiil? Uy, Man. sige ka na. Tungod lang anang lansunis nangabuang na. Kinangadhangat sila. Sige na, day. Kamot. Kaya bunga ba? Gamay ra sa punuan. Waon na, madara na naon.